What if maimpas rag kalit ang imong kinabuhi nga mo pa'y pagsikat nimo? I love you only in my heart. 40 days video atong isgutan ang top 5 sikat nga OPM icons nga nikalitrag buto sa eksena ug nikalitras sag kawala kay naapil di ay sa mga aksidente, sakit nga miimpas sa ilang mga kinabuhi ug mga promising career. Lovely flowers. Tara, istorya ta. Bawat yugto ng sandali. Number 5, Anhing Willie Garte. Kinsa kay wakabalo aning kantaha oy? Ug nasab di siya sikat nga kanta nga Bisaya, pareha aning hain ng utlanan. Kinabuhita, nining kalibutan. 90s ang pagbuto sa karir ni Boss Willie katong na-discover siya sa mga recording company sa Manila ug nakasign og recording contract sa WEA company. Nga nahimong dalan nga mapagawas niya ang iyang mga hit singles. Sabay sa pagbuto niya atong 90s, isa ka trahedya ra sabdayon ang nihuman sa tanan. So kabalo naman ta nga buta si Willie Gartino, mao ni nahitabo. Pauli sila sa iyang airpot lawom na nga kagabion didto sa Malibay, Pasay City. Ug sa kalit nga hitabo, na sidesweepan si Idol og trailer truck ha. Jesus. Perting luya sa lawas ni Boss Willie, liman kag trailer truck, imagine daw na. Ug namatay si Willie Garte sa edad lang nga 36 anyos atong September 4, 1998. Number 4, Anhing Jovit Baldivino. Hala, patay na din na siya. Gani, so kailan naman tang idol no, katong 2 months love will kill you ba? Pinakaunang nakadaog sa Pilipinas Got Talent nga nagpahilak yun sab sa mga Pinoy tungod sa backstory sa iyang kinabuhi ug hinungdan sab sa pagbuto sa iyang karir. Anong pangarap mo? Simple lang po. Ano? Bale po, pangarap ko po, makapagtapos po ng pag-aaral. Apart from makapagtapos ng pag-aaral, hinangad mo bang maging isang sikat na singer? Hinangad ko din po yon kung matutupad po. Pero po, kahit po ako yung matalo dito, okay lang po. Basta po naipakita ko po sa inyo kung ano po ang tunay na Pinoy. Pero katulang December 3, 2022, isa ka trahedya ang nihuman sa tanan. Human sa tukar ni Jovit sa isa ka Christmas party, gidiretso dayon ang atong idol sa ospital kay maglisod na daw siya ginhawa. Mild stroke na di ay. Gioperahan siya pero wa na gid siya malay. Ug pag-abot December 9, 2022, sa edad lang nga 29, wala na gyud kinabuhi ang atong idol. Wala ka man ngayon sa aking piling, nasasaktan man ang puso't damdamin. Number 3, Anhing Eddie Peregrina. Malilimutan ko pa ba aking mahal? Before pa ning mga 90s baby boys nga sila Rico Yan, Dieter Ocampo, Dominic Ochoa, ug uban pang mga matinee idol sa Pinas, naanay Eddie Peregrina guys, nga leading man sab sa mga pelikula kaniadto. Kaplo ka. Na ikaw lamang ang babaeng pakamamali ko. Habang ako'y nabubuhay. Pero mas nisikat pagid siya maayo tungod sa iyang mga kanta nga wala diri wala didto o gitawag pagani ni siya original jukebox king. Together again, my dear. Ug kabalo ba ka nga ang pinakapermiro gyud nga tulay sa success ni Idol Eddie P is ang pagka-champion niya sa tawag ng tanghalan atong 1966 ug didto na dayon nibuto iyang career. Pero atong 1977, while ga-drive sa iyang Mustang si Idol Eddie P, kay syempre kwartahan naman siya, sa kalit nga hitabo, napasok siya dito sa lubot sa isa ka trailer truck ug sa grabe kakusog sa pagkabangga, apil mga internal organs ug utok ni Idol Eddie P ang na-damage. Internal hemorrhage ang pagsuta ug hinungdan sa pagkahuman sa iyang kinabuhi sa edad lang nga 31. Lovely flowers. Number 2, Anhing Uncle Rick Sigreto. Ang uncle nga abinatog foreigner tungod sa iyang mga English balance nga grabe kabuto diri sa Pinas. Well, kuan siya kanang pilamba. Early 80s girelease ni Uncle Rick ang kanta nga kahit konting pagtingin ug boom, perting butuha. Kahit konting pagtingin, kung manggagaling
sa'yo. Sa iyang prime, pirmi gyud dis Uncle Rick makita og madungog sa TV ug radyo. Og late 90s, konkreto na gyud ang pangalan ni Uncle sa OPM scene. Respetado na gyud ba? Pero kini rasab nga tuiga nahitabo ang trahedya sa iyang kinabuhi. September 6, 1998, chill rag ride si Uncle Rick gamit ang iyang motor. Og nakaagi siya dito sa Makati Buendia flyover nga kasamtangang ginakonstruct sab atong panahon. Ug sa kalit nga hitabo, naaksidente dito sa Uncle Rick ug didto siya napadulong sa mga kabilya nga maoy hinungdan nga nahuman ang kinabuhi sa atong idol. Nasa laing version sa aksidente nga na sidesweepan daw to siya jeep ug didto napadulong sa bakal gyapon, pastilan. You can be sure you'll never be the last. Before na to pag-awsan og number 1, maayong hapon sa tanan. Ato official page sa atong Udio Clothing na diya sa Facebook guys. So order lang ta diya. So kita-kits ta dito. Number 1, ang akong pinaka-idol sub, si Anhing Julie Vega. Ang malaanghel nga naong ug mura ka giduyan sa bukid nga hangin nga tingog, tatak Julie Vega. Before pa diay sab nagsugod ang singing career ni Lodi Julie Vega, nagbida na ni siya sa sikat nga mga film kaniadto, Ang Mga Mata ni Angelita. Para niyo ng awa. Huwag niyo po akong bigay kay Chabelen. Ug didto na dayon ni buto iyang career. Dili lang sa pag-arte ug syempre sa pagkanta sab ug naka-release gyud siya album kauban diri tong iyang buto sab nga kanta ang Somewhere in My Past. Pero human sa pila ka buwan gikan sa pag-release sa iyang album, nasakit si Idol Julie V ug makabati sab siya mga paminod sa iyang kalawasan. Pag-abot sa hospital, daghay findings, mga in English man to akong nabasa, lisod pa gyud i-pronounce. Basta kay mao na to daghan ug kalit na lang gi-announce sa public nga namatay gyud ang atong bida atong May 6, 1985. Sa edad lang nga 16 anyos pastilan. Ang gipagawas is cardiac arrest, secondary to bronchopneumonia. Pero para sa mga fans, dagan siya nag-ingon nga gibarang daw ni Slody Jolie V or kanang gibinuangan og diingon nato ba. Tungod daw atong iyang pagganap sa isa ka pelikula nga horror sab, ang Lovingly Yours Helen. Akong Diyos mo, Basyo. Ako! Kilalanin mo kung mabuti. Ako! Ug pagkahuman daw ani nga taping, isluya na daw si Julie. Ug sige nag-ampo kay na daw pirmi magsunod-sunod sa iyaha. Ana sa bang pamilya ni Julie is himo-himo ra sab daw na sa mga fans nga naglisod sab og dawat sa kalit nga paghuman sa kinabuhi ni Idol Julie V. So unsay makuha nato nga learning ani? Simple ra kayo guys. Enjoy life ra gyud bisag kwartahan man kadya or nalumos na sa utang, ayaw kalimot og pagkinabuhi nga malipayon uban ang imong pamilya ug mahal sa kinabuhi. Kay wa ta kabalo ug kanus arataman ang atong time diri sa kalibutan. Peace out, yo. Can it be true?